Maayong adlaw kaninyong tanan. Hinaot nga ang Dios sa kalinaw ug dili sa kalibog magaanaa sa ato nga mga santos. 1 Corinthians 14:33. Samtang karon kita magahisgot og mga kamatuoran nga anaa sa pulong sa Dios. Ako nagalaom nga ang gugma sa Dios pinaagi sa iyang balaang espiritu magapasabot kanato niini nga mga prinsipyo nga klaro sa kasulatan nahaswat sa Biblia. Pangutana, unsa ba gayud ang etymology o word origin sa pulong nga Godhead? Masabtan ba kini? Tubag. Oo, sumala sa etymology o study sa origin of words nga nasulat sa Etymology Dictionary. Godhead, noun, circa 1200, nagkahulugan divine nature o divinity. From God plus Middle English heady, head o ulo, Old English nga Godhead, divine nature. Godhead makita sa Acts 17:29, Romans 1:20, Colossians 2:9. Ug kada teksto nagagamit og lahi o kada iya nga Greek word sa pulong nga Godhead. Tungod kay kita offspring o kaliwatan sa Dios, dili kita dapat maghuna-huna nga ang Godhead susama sa bulawan o salapi o bato nga gikulit o device sa tao. Acts 17:29. Sa Grego, ang Godhead dinhi mao ang Theos, the Godhead. Dinhi nga teksto, ang Godhead nagasulti mahitungod sa Dios. For in Him, Christ, dwelleth all the fullness of the Godhead bodily. Sa Grego, ang Godhead dinhi mao ang Theotes, the Godhead. Niini nga teksto, ang fullness o pagkapuno nagkahulugan og full authority sa kabubuton sa Dios ug ang iyang gahom. Kining kabubuton o gahom sa Dios nagapadayag sa katawhan pinaagi sa lawas ni Kristo. Ephesians 1:17, 20, 22-23. Acts 10:38, 17, 30-31. John 14:10. 2 Corinthians 5:19. Kay ang mga butang nga dili makita sa iya o sa Dios sugod sa paglalang sa kalibutan. Klaro nga nakita ug nasabtan pinaagi sa mga butang nga nahimo bisan ang iyang eternal nga gahom o Godhead. Kay aron sila walay libad. Sa Grego, ang Godhead dinhi mao ang Theotes and Godhead. Dinhi sa Roma 1:20, mahubad ang pulong Godhead nga katumbas sa pulong Godhood. Gikan sa original early 13 circa nga mga katuigan kaniadto. Ang leksyon nga atong makuha dinhi mao ang pagsusi sa mga karaan o original nga manuscript o mga na-record nga dokumento aron kita maglakaw sa tulid nga dalan sa atong spirituhanon nga pagpanaw. Pangutana, giunsa ni Pablo pagsaysay ang sema, pamati o paminaw nga pagampo gikuha sa Deuteronomy 6:4 sa karaang tugon didto sa 1 Corinthians 8:6 sa bag-ong tugon. Tubag, Deuteronomy 6:4 nagaingon, pamati o Israel, Yahweh mao ang atong Dios, Yahweh lamang. Sa English, hear o Israel, Yahweh is our God, Yahweh alone. Mao kini ang mga pag-ampo sa mga Hudiyo sa nahaunang siglo. Ilabi na nga sila napalibutan sa pagano nga kultura. Kini nga pag-ampo nga matinud-anon sa usa lang ka Dios gibalik pagsulti sa 1 Corinthians 8:6. Sa bag-ong tugon nga giapil na si Hesukristo. Apan para kanamo adunay usa ka Dios ang Amahan nga nagagikan ang tanang butang. Og kita natuga o nabuhi og usa ka Ginoo. Hesukristo pinaagi kaniya ang tanan butang og kita natuga. Ang pag-ampo sa Shema, sentro kini sa ikaduhang templo sa monotheist o nagtuo sa usa lang ka Dios nga mga Hudiyo. Kini ang simbolo sa ilang pagkamatinud-anon sa usa lang ka Dios. Taliwala sa ilang palibot nga nagsimba og duha ka Dios, tulo ka Dios, upat ka Dios ug daghang mga Dios-Dios. Ang Shema mao kini ang Hebrehanon nga pulong sa pamati o paminaw. Ang Shema Yisrael mao kini ang Jewish nga pag-ampo nga ilang gigamit sa buntag o gabii, serbisyo sa pag-ampo.
Pamati o Israel, Yahweh mao atong Dios, Yahweh lamang. Isog nagsaysay sa monotheistic essence of Judaism. Ang leksyon nga atong makatunan dinhi, mao nga usa lamang ang Dios. Walay persona o mga persona, apan usa lamang siya ka Dios. Sumala sa Exodus 20 verse 3, 1 Corinthians 8 verse 6, Ephesians 1 verse 3, 4 verse 6, Matthew 23 verse 9, Psalm 68 verse 5, Isaiah 64 verse 8, 2 Corinthians 1, 3 to 4, Malakay 2 verse 10, James 1, 17, John 1, 14, 10 verse 30, 14 verse 9 to 11, Isaiah 63 verse 16, 1 Peter 1 verse 3, 1 John 3 verse 1, John 3 verse 16, 14 verse 6, Luke 10 verse 21 to 23, and Deuteronomy 5 verse 7. Pangutana, unsa pa ang ubang pahayag sa Shema nga gibase sa Deuteronomy 6 verse 4? Tubag, permiro atong sabton ang pipila ka mga pulong sama-sa. Grego nga lingwahe, Aramaic nga lingwahe sa Syria, gigamit sa Near East sukad sa 6th century BC ug gidungagan sa Arabic sa 17th siglo BC. Hebrew nga lingwahe ang karaan nga lingwahe sa Hebrewanon ug official nga lingwahe sa Israel. Shema, Hebrewanon nga pinulungan sa pamati o paminaw. Septuagint, ang Grego nga version sa Hebrewanon nga Biblia. Diaspora, ang pagkatag-katag o pagkaylap sa mga katawhan gikan sa ilang lugar nga natawhan. Number 7, Hebrewanon nga Biblia o Tanakh, original nga Biblia sa mga Hudiyo. Ang Grego nga porma sa Septuagint version sa Deuteronomy 6 versikulo 4 nga ang mga Hudiyo sa ilang diaspora isulti kada adlaw mao kini. Ako Israel, Kurios, Hotios Hemon, Kurios his istin. Sa in English, Hear Israel, Yahweh our God, Yahweh is one. Ug ang pag-ampo nagapadayon, ug imong higugmaon si Yahweh nga imong Dios sa bug-os mong kasing-kasing, sa bug-os mong kalag, huna-huna og espiritu, ug sa bug-os mong gahom. Puno sa ilang nagapalibot nga mga pagano, ang mga tumutuo sa Dios kaniadto, nibarog sa ideolohiya sa usara ka Dios, taliwala sa kalibutan nga nagtuo og duha, tulo, upat o daghan nga mga Dios-Dios. Ang leksyon nga atong makatunan dinhi, mao nga bisan sa kakaraanan nga mga panahon, usa lamang ang Dios ug wala nay lain. Pangutana, unsay buot ipasabot sa 1 Timothy 2 verse 5 and 6? Ang tubag, adunay usa ka Dios ug usa ka tigpataliwala, tali sa Dios ug mga tawo. Ang tawo mao kana si Hesukristo nga naghatag sa iyang kaugalingong bayad nga sakripisyo para sa tanan. Isip testimonya gihatag sa insakto ug tama nga panahon. Ang 1 Timothy 2 verse 5 and 6 nagasiparar sa Theos, God, and Kairos, Lord, sa orihinal nga pag-ampo sa Hudiyo o Shema, Yisrael nga ana ay pagkahilambigitan sa monotheist o usa lang ka Dios nga panlantaw sa Judaism. Pamati o Israel, Yahweh mao ang atong Dios, Yahweh usa lang. Sa teksto dinhi, si Hesukristo dili ikaduhang Dios, tungod kay kana makabungkag sa ilang usara ka Dios nga pagtuo. Dili manggani semi-divine, intermediate figura si Hesukristo. Siya ang anak sa Dios. Sumala sa 1 John 4 verse 15, 5 verse 5, 20, Matthew 4 verse 6, Matthew 14:33, Matthew 26 verse 63, Matthew 27, 43 to 45, John 9, 35 to 37, John 11 verse 4 and 27. Ug diha kang Hesukristo napadayag ang pagpaila sa Dios nga iyang amahan. Sa tibuok kapitulo sa 1 Timothy 2, si Pablo nagkupot sa kamatuoran nga usa lang ang Dios. Ang leksyon nga atong makatunan dinhi, maong usa lang ka Dios. Og si Hesukristo mao ang
pataliwala tali sa Dios ug sa tao. Ang pulong Kurios sa original nagakahulugan og gahom ug kusog. Paglabay sa pipila ka mga siglo, nagakahulugan na siya og Ginoo, Lord ug Master. Sa dihang gibuhat ang karaang tugon gikan sa Hebro ngadto sa Grego, gigamit sa ubang translators ang pulong Kairos sa pulong Ginoo, Yahweh, Adonai, nga ilang makita sa Hebrew text. Ang leksyon nga ato makatunan dinhi mao nga tungod kay dili very specific ang ubang translator from Hebrew to English, ato gayud ipahaom ang atong pagsabot sa Dios. Pinasikad sa nasulat sa pulo ka sugo nga sinulat sa kamot sa Dios. Pangutana, mo qualify ba si Hesukristo nga pagatawagon Dios? Ang tubag, dili. Si Hesukristo dili omniscient o all-knowing. Wala siya kabalo kanus siya mobalik pag-usab. Ang Dios nakabalo sa tanan. Si Hesukristo gitintal, Mateo 4 verse 1 to 11. Ang Dios dili matintal ug dili mutintal, James 1 verse 13. Si Hesukristo napatay sa cross, apan ang Dios dili mapatay. Walay tao nga makaduol, walay tao nga makakita, nagpuyo sa kahayag. Ang leksyon nga ato makatunan dinhi mao ang pag-ila nga usa lang ang Dios ug siya lang ang adunay walay kamatayon o immortality. Pangutana, importante ba nga atong tuuhan nga usa lang ang Dios ug si Hesukristo nga anak sa Dios? Tubag, oo. Tungod kay dinhi nakasalalay usab ang atong kinabuhing dayon, lakip na uban sa atong pagtuo. John 17:3, 1 John 5:11, 12, 13, 1 John 6 verse 40, John 3 verse 16, 17, 18, 35, 36. Pangutana, unsa ba ang buot ipasabot sa Hebrew 1 verse 8, John 10 verse 30, Mateo 1 verse 23, ug Isaiah 9 verse 6? Tubag, ang Dios nag-ingon sa iyang anak, ang imong trono, O Dios, magalungtad sa walay katapusan. Scepter sa pagkamatarong ug scepter sa gingharian. Ang tawag sa nakapanunod o ear sa tanang butang, verse 4, mao ang anak sa Dios. Tungod kay ang amahan o ang Dios, verse 1, nagtawag sa anak nga, ug sa anak siya nag-ingon. Verse 8, busa ang tawag sa anak mao ang anak sa Dios. Ang Dios dili pwede nga i-anoint o dihugan. Apan sa verse 9, ang anak sa Dios gidihugan. Ug kung Dios nga anak ang ipasabot sa Hebrews 1 verse 8, unta ang teksto nagaingon ug sa Dios siya nagaingon, ang imong trono o Dios. Apan wala. Ang teksto nagaingon ug sa anak siya nagaingon. Busa ang Hebrews 1 verse 8 nagpamatuod nga dili Dios nga anak si Kristo, apan siya tinuod nga anak sa Dios, ug maoy hinungdan nga siya gidihugan sa iyang amahan nga mao ang Dios sa bersikulo 9. Ako ug ang akong amahan usa. Sa previous nga bersikulo sa 27, si Jesus miingon, akong karnero makadungog sa akong tingog, kaila ko kanila ug sila mosunod kanako, ug ako silang hatagan og kinabuhing dayon, ug walay makakuha kanila gikan sa akong kamot. Si Jesus midugang pag-ingon, ang akong amahan nga naghatag kanila kanako, siya nagpadayon, my Father is greater than I. Ug sa binisaya, ang akong amahan nga labaw pa kanako, nga naghatag kanila kanako, walay makakuha kanila gikan sa kamot sa akong amahan. Verse 28 to 29. Mao kini ang mindset ni Jesus Christ nga nakabungat siya sa sunod nga bersikulo 30. Ako ug ang akong amahan usa sa unsa, usa sa pagbuhat sa buhat sa iyang amahan. Verse 25. Tungod kay ang amahan naa kaniya ug siya naa sa amahan. Verse 38. Kini nga kamatuoran klaro nga nagsaysay
sa kahulugan sa ngalan ni Jesus nga Emmanuel, God with us, o ang Dios kauban kanato. Mateo 1 versikulo 23. Kauban kanato tungod kay ang amahan anaa kaniya ug siya naa sa amahan. Importante nga mga puntos nga atong pamalandungon mao nga dili Dios ang kahulugan sa pulong nga Emmanuel, ang Dios kauban kanato. Dili Dios ang interpretation sa Emmanuel, Juan 17 verse 21. Aron sila tanan mausa sa langit sama nga ikaw amahan anaa kanako ug ako anaa kanimo. Aron sila mag-usa kanato aron ang kalibutan mutuo nga ikaw nagpadala kanako. Verse 22, si Jesus nagpadayon pag-ingon, ug ang himaya nga imong gihatag kanako, akong gihatag kanila, aron sila mausara, sama nga kita usara. Verse 23, ako usa kanila, ug ikaw usa kanako, aron sila mahingpit. Leksyon nga makatunan, nag-usa ang Dios sa iyang anak, ug kita usab nag-usa dinha kaniya. Kita mga anak sa Dios. Ug si Jesus anak sa Dios. Ug kitang tanan mag-usa sa Dios. Isaiah 9 verse 6. Nagahisgot nga ang anak gamhanan nga Dios ug amahan sa walay katapusan. Verse 7. Diha sa trono ni David. Busa balik ta sa bersikulo 6. Nga nagaingon kay dinhi kanato adunay anak nga natawo. Buot pasabot ug dinhi kanato adunay anak nga tawo. Sa ato pa, kini nga anak nga natawo nga si Ginoong Hesukristo, mao kini siya ang anak sa Dios. Nagpakatawo dili Dios nga anak nga nagpakatawo. Kay ang Dios dili pwede nga magpakatawo. Pangutana, nakadawat ba sa balaang espiritu si Tomas? Sa dihang siya niingon kay Jesus, akong Ginoo ug akong Dios. Ang tubag, wala. John 20 verse 22. Og sa dihang iya kining giingon, iyang gihuypan sila ug miingon dawatan ninyo ang balaang espiritu. John 20:24. Apan si Tomas usa sa 12 nga gitawag og Didymos, wala makauban kanila sa dihang mianha si Hesus o sa dihang gihuypan ni Hesus sa balaang espiritu. Ang ubang mga disipulos niingon kaniya, Tomas, among nakita ang Ginoo. Apan siya, si Tomas, miingon kanila, hangtod nga akong makita ang iyang mga kamot, ang inibtan sa langsang, ug akong mabutang ang akong kamot sa inibtan sa langsang, ug akong mahikap ang iyang kilid, dili ko mutuo. Human sa ikawalo kaadlaw si Tomas, ang mga disipulos ug si Jesus nagkita pag-usab. Ingon dayon si Ginoong Hesus kang Tomas, ali, hikapa akong mga tudlo, akong mga kamot, ug akong kilid. Ayaw pagpakawalay pagtuo. Ug si Tomas mitubag ug miingon kaniya, akong Ginoo ug akong Dios. Ug miingon si Jesus kaniya, Tomas, kay nakakita ka sa ako, ikaw ni tuo. Bulahan sila nga wala makakita apan ming tuo. Leksyon nga makatunan sa atong pagtuo kang Hesukristo isip anak sa Dios. Aduna ba kita'y kinabuhi pinaagi sa iyang ngalan? Verse 31. Ang tubag, oo, ato bang tuuhan ang maduha-duhaon nga Tomas? Wala mahuypan sa balang espiritu? Sa iyang pag-ingon kang Hesus, akong Ginoo o akong Dios? Dili. Pangutana, unsa ba ang tinuod nga kahulugan sa Mateo 16 verse 19? Ug unsa ang nakabugko sa yuta, nakabugkos usab sa langit? Ug unsa ang naluag o natangtangan sa yuta, naluag o natangtangan sa langit? Kini makita usab sa Mateo 18 verse 18. Tubag, Mateo 18 verse 15. Nagahisgot og sala og sayop nga nabuhat sa usa ka tawo, maoy hinungdan nga kana nga tawo mabugkusan sa yuta o sa langit. O kaha matangtangan sa yuta o sa langit, ang ihagbong ang nakasayop o nakasala. Angay bang ihulog ang mga tao nga nagtuman sa putli nga relihiyon ug wala naman sahi atubangan sa Dios Amahan, nga mao ang pagduaw sa mga balo ug naay mga kasakit ug wala nag-apil-apil sa kalihukan sa kalibutan, sumala sa James 1 verse 27. Nakasala o angay bang ihagbong sa simbahan ang mga tao nga nagtuo nga si Kristo anak sa Dios? Apan dili mo kumpisal sa dayag tungod kay mahadlok ihulog sa sinagoga. Verse 22, kamo ang mutubag sa inyong kaugalingon.
sama sa 12 ka mga disipulos ni Kristo. Ang nahabilin nga katawhan sa Dios gitawag usab og karnero. Mateo 10 verse 16 to 23. Si Jesus nag-ingon nga ang iyang karnero pagatambugon sa sinagoga, pagadumtan sa tanang tawo tungod sa iyang ngalan ug pagalutuson. Tungod sa iyang ngalan, ikaw ug ako nibarog nga usaray Dios sumala sa gitudlo sa Biblia. Tungod niini nga pagbarog, pagadumtan ta sa tanang tawo ug tambugon ta sa sinagoga. Ato bang matawag atong kaugalingon nga karnero ni Kristo? Hinaot, oo ang atong tubag. Ang mensahe sa ikatulo ka manununda nagaingon, gawas kamo kaniya, akong katawhan, aron dili mo makaapil sa iyang mga sala ug dili makadawat sa iyang mga hampak. Sumala sa Revelation 18 verse 4. Revelation 13 verse 6 nagaingon, ug iyang giabli ang iyang baba sa pagpasipala sa Dios, sa pagpasipala sa iyang ngalan sa iyang templo ug sila nga nagpuyo sa langit. Pangutana, ato bang ikalipay nga kita pagatambugon sa sinagoga tungod kay atong gidipinsahan ang ngalan sa Dios? Dios nga Amahan, anak sa Dios, Espiritu sa Dios, sumala sa Biblia nga maoy pasigpalahan sa mananap nga mapintas. Revelation 13:6. Maingon man sa atong lawas nga mao ang templo sa Dios. Pinaagi sa dili pag-apil-apil sa kalibutanong kalihukan, hinaot atong ikalipay nga pagatambugon ta sa sinagoga sumala sa giingon ni Jesus sa iyang mga karnero sa Mateo 10 versikulo 17. Si Jesus sa iyang wali sa bukid nagaingon, bulahan kamo kung sila magabiay-biay ug magsulti ug bakak batok kaninyo tungod kanako. Paglipay kamo kay dako ang inyong balos sa langit. Kay mauman ang ilang gibuhat sa mga propeta kaniadto. Mateo 5:11-12. Pangutana, unsay buot ipasabot sa mga sumusunod? Ang adlaw sa pagpreparar karon, 2 Corinthians 6 verse 1 and 2. Atong batnan ang kinaiya sa 144,000 nga naa ang ngalan sa Amahan nga nasulat sa ilang agtang. Ug sila wala nahugawan sa babae, wala nag-apil-apil sa doktrina sa kalibutan sama sa 2, 3, 4, 5 o daghan pang mga Diyos-Diyos. Sila nagsunod-sunod bisan asa moadto ang kordero. Sugod sa 1844 hantud karon ang kordero naa sa labing balaan nga lugar sa langit nung sanktuaryo. Busa ang 144,000 ang ilang mga kinabuhi, labing balaan usab ang ilang pagginawi, pangsulti, panghuna-huna, gipangkaon, gipangtanaw, pinakabalaan usab. Inunahang bunga sa Dios. Ang inunahang bunga nindo tan-awon, busa ang 144,000 nindo tan-awon sa uban ang ilang kinabuhi. Maayo sila nga ehemplo sa uban. Sa ilang baba walay makita nga hugaw kay wala sila'y sayop at tubangan sa trono sa Dios. Ang 144,000 walay hugaw nga mga pulong mogawas sa ilang mga baba ug hugaw nga mga pagkaon mosulod sa ilang mga baba. Karon ang adlaw sa pagpreparar. Hinaot nga kitang tanan, andam sa pagbalik sa anak sa Dios. Maoy akong pagampo. Daghan salamat.